Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw kanatong tanan, maayong udto. Adlaw karong Lunes. Upload na po ta og handumanon sa usa ka awit. Ang nagpadaa sa kaagi karon mao kining usa ka babae nga taga Butuan City. Ang atong magtatampo nagdaa sa ngalan nga Jisa. Salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa sa kaawit. Ano pa da sa iyang kagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Butuan City. Ang katong tatampo nagdasangan nga Jessa. Hi, Gisa. Mupauli na ka? Uy, ikaw mong guday na, Anton. Mupauli na ka? Oton. Ah, pwede ako na lang ang muhatod nimo. Nga naman. Walang, ganahan lang kong ako kay ihatod. Wa man kayo masuko. Wa, uy. Unya, okay ra nimo? Nga ako kay ihatod? Sige. Agoy, basig na ibog na limos Anton, oy. Saba, uy. Di man gud na muhatod ang tao oy kun way gusto nimo or way tuyo. Grabe siya, oh. Dili pwede friend lang, ha? Aw, pwede man, pero murag lahi akong tan-aw ni Anton. Nagi na siya hilom nga pagtan-aw nimo, day. Day, Isabel. I love you, Gisa. Oh. Anton. Basi makaingon ka nga mapahimuslanon kay ko. Nga nagigsuod ko nimo, unya gipanguyaban ti ka. Um, lisod sad kaayo kung akong pugnan akong feelings nimo. May chance ka ako. Dili makalisod igugma, Anton. Kay, buotan man ka. Unsay ibot mong ipasabot? Ako na kang gisugot. Tinuod? Oh, lagi. Uyab na ta. Salamat kay Jess nga wa ko niyong paantusag dugay. I love you. I love you too, Ton. Na all nay uyab. Ako na lang gisugot si Anton, day, uy. Kay nakita man sa gud nako nga seryoso yang tinguha diri nako. Mao cute, anak cute. Unya day karos amo magbinyo. Ah, minyo gidayon? Ay unsa di ay, maghuwat day ka nga mag-edad kag 35 usa ka mga anak. Pagbinyo na mo mintas mga bata pa mo. Mosabi na nga kung Ginoo na, Jess. Lain kayo kung mutas na tong edad, usa ta magminyo. Unsay buot mo ipasabot? Gusto unta ko na ako nga magminyo na ta, Jess. Anton, Musugot ka? Nga magminyo na ta? ikaw, kaya na makaani mo. Ah, sige, magminyo ta. Uy, hinihinaya ko ba? Mabali man sa talimo, uy. Dugay na kong mangandoy nga maubot ni kayo na, Jess, nga maangkon ta ka. Ah, Jess, ah. Jess, ah. Anton, Anton. Kumusta ang bagong minyo, day? Okay ra, day. May po ko day na minyo na ka. Ako'y taon ini, wa pag yun mahalin. Hala no, pag minyo na ko no, aron parehas na tang duha. Nagkisa may tayo akong minyuan, uy nga wa man saag rin ako. Ay, bitaw da Isabel, uy. Huwat-huwat lang, good. Moabot ra lagi na nimo. Ayaw na pagdali, good. Wa pa man di maabot si Anton. Ah, unya na lang kumukaon. Ako lang siyang paaboton. Magkalingaw lang sa akong Facebook, bi. Uy, hala. Di man din ni chat na ako. Si Ronnie man eh. Kumusta? Wa tingali ni siya may bawo nga minyo nako. Oh, uy, hala. Nanawag kit ay. um, hello? Hello, Jess. Kumusta? Okay ra. Nanawag man lagi ka. Gikan mo gud ko og Manila. Bago ra ko naabot. Ah, mao ba? Kumusta naman ka, uy? Ah, pwede ta magkita, Jess? Ah. Mingaw na kay ko nimo. Ah, Ron, kuan kining sorry ha, pero minyo naman ko. Ha? Minyo na di ka? O, Ron. Mao ba? Ah, magkita lang ta bisan og minyo na ka. Ah, dili pwede, uy. Kalain ka na makikita kog lalaki no, nya may banan ako. Jess, ayaw lang gud paghuna-huna og dautan. Gusto lang kong makakita nimo sa personal. Ah, Ron, mag-istorya lang niya tag-usab ha. Niabot akong bana. Ah, sige, manawag na niyo ko nimo balik. Naunsa man ka? Ganina ra gyud ko nakabantay ni mga wakay tingog-tingog sugat sa akong pag-abot. Gikapoy ra ko sa akong trabaho dong. Ah, mao ba? Papahuway na kay musayo pa ta og trabaho ugma. Nahinanok tag maayo si Anton. Pero ako, wa pa gitawon ko makatuog. Oh. Uy. Ni-chat naman sa disroni na ako. Wa pa di ay kamatog. Gimingaw na baya ko nimo. Kahasol ba rin tawhana, uy. Ako ning i-off ako internet, bi. Kumusta naman ka day, uy? Okay, rigid kaayo, day. Ang buot ako ipasabot ba? Wa pa gid mo makabuo si Anton? Wa pa jud ka mamaptus? Wa pa man gid day, uy. Wa pa gid gitugot sa panahon. Aloy, paspasi sa ninyo, uy, aron makakita na mo gliwat. Oh, Dong, nanawag man lagi ka. Ah, day, madugay kog uli karon ha. Nga naman? Na ako'y tambungan nga meeting day, importante kayo. Ah, sige, sige, Dong. Muuna na lang kog uli nimo. Ay, kala ay ba ni mo ulit sayo, uy. Naway kauban sa bahay. Ah, may pagmuadto kog mall. Kanindot, pitan-aon sa mga inahan nga nagdas ilang mga anak. Makaibog king tan-aon. Ako in town, ani. Wa pag anak. Ay! Ah, ala, sorry! Sorry, sab. Ronnie? Jessa? Nagsige kag balibad nako nga di ka makikita pero giabot gyud sa kapalaran. Maulagi, uy. Minyo na di ka? O, taon dong. Unya, pila naman kabuk ang imong anak. Wa pa, uy. Wa pa'y gihatag ang ginoo. Oh. Um, huy. Naunsa ka, uy. Ha? Nagsige mo kag tutok na ako. Aw, bawi. Gianugonan lang ko nga dili ako nakatag-iya nimo. Ansaon, nga gusto mo gyud kang mo-abroad. Mao to nga, imo kong gibiyaan. Taas bugod kay kog pangandoy sa kinabuhi. Maong Ako na lang kang gibaliwa. Nya? Minyo na ka? Wapoy. Gusto ba sa kong mubalik sa gawas kay daghan pa kay ko gusto sa kinabuhi. Ah, mao ba? Ah, sige. Good luck. Mupaulit na ko ha, kay basig maabot na to akong bana. Ah, sige, ako na lang kay ihatod. Ron, unsa guni? Nganong gidaman ko nimo dinhi? Abi pa na kog ibong ihatod. Jess, Jess, I'm sorry. Pasaylo ako nga ako ni buhaton nimo. Sa una po ko gusto mo angko nimo. Pero nahadlok ko kay di ba ko andam. Kay daghan pa kong pangandoy sa akong kinabuhi. Ronnie, Ang muhangyo ko nimo. Ay naku palipare. Ihatag lang ang akong gusto. Ronnie, minyo na in town ko. Dili ko gusto makasa sa akong bana. Jess, uy masayo din eh. Kita rin duha. Mong ihatag ang akong gusto. Jess. Jess. Ganito sa akong gipati kay akong gikakos. Jess. Ginoo ko. Nakasa ako sa akong bana. Pasaylo ako, Diyos ko. Madugay na sa kag-uli, Rondong. O day, unsa ka magod nga naami importanteng trabaho on ron. Maong ikaw lang din sa ato ha. Ah, sige dong. Musorry lang ko sa mall aron malingaw ko. Okay, sige day. Tigil ko po laro sa ikis. Ronnie, pila na kahigayon nga may nahitabo na to. Nahadlok ako ini. Nakasaan akong bayo sa akong bana. Nalipay ka uban ako, di ba? Nalipay man. Kikita ba may unang uyab, di ba? Please. Buwagi ang imong bana. Kita mag-ipon. Ronnie, dili mahimo. Buotan kayo si Anton. Ug kasal mi sa simbahan. Mao nga to na lang ning undangon. Ha? Dili na ko. Jess, ah. Igo na nga itong pagpakasa, Ronnie. Dili na ka magmahay. Kay pila na kahigayon nga nakuha ko nimo. Maong pasaylo ako. Dili na nako kaya. Dili na to paaboton nga masakpan ta sa atong gipuhat. Mao nga to na lang ni hunungon. Dili na ko makikita nimo. Jess. Parang kailan lang ako. Og kay tao man lagi ta, ulipon sa pagpakasa. Ang importante nga makaamgo ta sa atong gibuhat. Og sukad ni atong hitabua, wa na ko'y balita ni Ronnie. Kaya ako na sad siyang gi-block aron dili siya magsamok-samok nako. Og sa mga asawa nga naminaw karon, ayaw ninyo sunda ang akong gibuhat. Mahala og panggaan ninyo ang inyong bana, labi na gyud kung kinibuotan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kadto mga higalang kaagi ni Jessa nga taga Butuan City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-ulan.